RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangalan nga Chad. Hingkod ang pangitaron. Itago na lang sab ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga ingon ang midwife nga dili ni pwede namong iparehistro. Aron niyang sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Gibugan ka, Mirce? Ipabalik-balik pa ba nimo na akong sulti? Papay sakit na akong gibati diri. Grabe sa di boy. Bro, babayaran na eh. Ay, babay. Hila ka? Uy. Sige, palagbuwag. Oo, ay, hilak yun. Saan ka eh? Sakit kayo ang gibuhat ni Mirce na ako bro. Usa man taon ka, mo na mahot nagbabayan ng kalaki ha. May magnog, si Mirce ray, nagsayal diha. Naman di ay. Na may daghan. Naman di ay. Istorya lang na di mo bro. Kaya dili may kay nahimutang ka nga akong dapit. Kapag ka makasuway ani. Awan yung makasuway ka niyo. Makaingon nga. Ingon ani di ay kasakit. Ay. Kaway giangay ni mo. Naman di ay. Ug-usa pa, dili na mahitabo namo ni Juliet. Kay pinangga kay Kuan to, bisan og Kuan. Yun na to siya. Usawan. Pinanggasam na ko siya. Bisag single mom to. Bro. Mga kailain nga. Pariya si Juliet ha. Para sa Juliet. Kadang single mom sad ba? Ah, Kung what is swerte sa single. Ari na lang sugaw sa single mom. onsa? Tarungan ang kinabuhi ni mo, Chad. Mas single mom kanya. Ngita mong gikagubot nga kinabuhi, oy. Anong magubot man ma? Naganahan naman kung maminyo og single mom. Kaya murag mas maayo pang single mama kay matrud-anon pa. Kito ay Mirce nga, pero single. Nimbles kayo. Siya rin nagpanganog Mirce nga. Wa siya'y kaluoy na ako. Naya, ka-oe. Lalaki ka ba ng kalaki ni mo, ha? Lakilak mong kang ni babae. Sa... Ngita lagi kong single mama. O niya, nagtuo kang sulban ng single mom ang gibati ni mo ron. Hoy dong, mas hasol ng single mom nga imong giingon. Kay may anak na nandaan. Ikaw pa'y magbuhi, apil ng bata. Bahala na ma. Basta kay, dili na ko makakitang lain. Ay, baga, ginmatawhan na ka. Ako pa ni mo, no?
Papahawayon sa nimo ng imong kasing-kasing diha. Aron dili na ka masayop og pili og babae. Ayo! Papalitan akong suka ng talim. Kinsa ron ma? Ay, si Niding, anak ng Susana. Nauli ko na sa ila kay nagbuwag sa embana. May anak na bayaon ta sila. Uy, single mom na ma. Ako yung entertain anime. Ano? Ako hatag sa paliton ng suka. Sa? Si Pili nga maguwang man kay na nimong edad. Ma, age doesn't matter. Onsa? Ni anasab ka dong Chad. Nabisita nasab ka nako. Di ba nga kipalibaran naman ta ka? Kay bata ra lagi kay kanako. Uy, unya single mom sab ko. Mani akong gipangita, de Philly. Kay kasagaran gud sa mga single mom, mga loyal. Dili ta binuangan. Ay, naan naman taon ko'y anak. Uy, nakabuhi ka sa akong anak. O, maning kamot. Kay apil na bayanan sa akong obligasyon. Ibaw gud ko nga, single mom ka. So, pakis na yun na. Maong sige na day. Sugtan ako. Aron mag-ipon na tayo ta. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Mas maguwang kayo na kong edad si Philly. Mga 10 years ang among age gap. Pero wa ko na igsapayan. Kay gusto na jud kayo ko nga magseryoso na sa kinabuhi. Dugay na day kuno ni silang nagbuwag siyang bana. Gibiyaan siya sa amahan siyang anak. Maong ni pauli ni sa among lugar. Hangtod nga kadugayan, gisugot kong day Philly. O nag-ipon na mi. Mas naning kamot pa kog maayo o may klaro ng direksyon ang akong kinabuhi. Ilabi pa, kaya mabdos pagyud si Defili sa akong anak. Unya. Sakit na yun ay? Magsugmat-sugmat lagi ang sakit. Unya, mawa na sab. Pero nagkaduol ng interval sa pagsakit. Masig mga anak na gigurong adlaw. Pagsuray, uy. Kaya mga nandadaan. Ako na hinong natagsandaan ang midwife nga mupaanak na ako. Ako na siyang gipahibaw nga nagsakit-sakit ng akong tiyan. Sige, hindi na ko mujutero na kay basin mga anak na yun ka. Aray! Murag mga anak na yun ka na pili. Ako kuhaon ko na lang midwife day. Gay! Ayaw sa kutong na ha. Paabutan mi sa midwife ha. Haba? Sige, sige. Ayaw put lang imong utong Feli. Sige, sige. Kay niya lang bata. Lalaki ang inyong anak. Day, lalaki ka tong anak, day. Palihugo niya kog fill up aning live birth sa inyong anak para ni sa rehistro sa bata. Doon na nababoy ipangan sa bata? Pwede ra ba nga i-junior na ako ang akong anak, ma'am? Okay ra. Og magkinahanglan di ko sa inyong marriage contract sa pagparehistro sa inyong anak. Ha? Ako anang kanang... dili ra ba mi kasado, ma'am? Kay married man ni akong kaipon ko. Pero ako, pure kong uritaw. Ha? Oh, dili di ay kaiyang bana? Uy, Ngano di, ma'am? dili ni pwede nga irehistro ninyo ang bata nga ikaw ang moangkon nga maoy amahan. Ha? Ngano, ma'am? Kay makiha mo ani sa iyang bana. Kay lig-uning ebidensya aron mapriso mong duha. Unsa? Dugay na nagbuwag siyang baan ng akong kaipon karon. Mga 8 years na. Pero usahay, magkontak na sila tungod silang anak nga ni ana mo. Ug naibaw na sab ang iyang bana nga nakanak na mi. Pero maulagi na, wa mi mahibaw kung unsay dagan siyang utok, kay wa man siya maminyo og lain. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Minyo kining akong kaipon. Usa ka single mom. Ug nakaanak sad mi. Di ba na pwede nga i-rehistro ang among anak? Nga ako ang amahan? Tungod kay kasado na ni ang akong kaipon? Ikadawang pangutana. Ingon sa midwife,
nga nagpaanak sa akong kaipon, nga dili pwedeng irehistro nga akong anak sa akong pangalan. Kay mapriso kuno mi sa akong kaipon. Lig-on kuno ning ebidensya kung ikihami sa imbana. Tinuod ba? Ikatlong pangutana. 8 ka tuig nang nagbuwag sila sa akong kaipon ug sa imbana. Mapriso ba day gihapon mi anak? Nga dugay man silang wa na hilab tanay? Ikaupat ug katapusang pangutana. May nitambag namo nga bana sa akong kaipon aron way kiya. Pero di sa ko musugot kay ako baya ang amahan anak. Unsa may mong buhaton? Palihog, tabanging tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chad. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og It's My Voice. Ako today ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga emotional na itong mga pangutana, mga problema, ato ang mga pangutana, kabahin sa itong mga legal, ng mga dokumento, mga kabtangan, atong mga karelasyon. Ay, ipadana ipadangin nyo hang suwat sa suliran_612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta nga to ang mga sukintig paminaw? Kumusta mong tanan? And Merry Christmas kanatong tanan. Happy holidays. Kumusta man ang ato ang bakasyon pag-celebrate? Kuyog ba ato ang mga pamilya or tungod sa ato ang nature, sa ato ang trabaho, kinahanglan sa gyud ta nga mudyute. Sagdi lang, naaman ang ato ang programa para mulingaw-lingaw ninyo, di ba guys? No? So, at least, no, nga naa ato ang programa. Wa gihapon, bahalag holidays, mapaminaw ra gihapon mininyo, sama sa mga nagkalaing-laing programa. O sa ato apong radyo, naapod ta YouTube channel, nga mapaminaw ang mga nagkalain-lain na tong programa para malingaw mo, no? Para inyo hagyud ni. And so, gikan sa tibuok production team, greetings kaninyong tanan, hinaot unta nga nindot ang inyong meaningful ang inyong celebration. Bahalag 500 ra ang ato ang Noche Buena, bahala og unsa ba kanang nagkuwang, naghati-hati ta o naghinuktok lang ta, ayaw oy. Naagyud tay rason para mag-celebrate ang pagkabanhaw, ang pagpanganak ni Hesukristo nga manunubos nato. Enough na nga reminder nato nga there will always be hope. Di man gani okay pa karon ang atong kahimtang, labi na sa mga naagi og trahedya, ang nabagyuhan, nasunugan, na linugan, no, unsa pa ng mga lain-lain nga trahedyang nahitabo sa ato ang personal nga kinabuhi, dili lang yun ta mawagtangan og paglaom, because ang Christmas will always be a season of light and a season of hope. So hinaot unta nga ang atua karon, we be thankful and grateful for the season. Ang importante, kumpleto ang pamilya, kumpleto atong lawas, ug naata nagbuhi ta, and that means there is hope for tomorrow. Ha, ayaw gawa og pag-asa, ay paghinuktok din hag nabuwagan manggani ka, agoy. Napailain din ha, o wa manggani kay ka-celebrate karon Pasko, ay sagdi lang. No? Celebrate with yourself. No, be grateful. Pagwapa dito, kaog lami, no? Or paminaw music, minaw ka stasyon, tanaw baron kag Netflix, paglingaw-lingaw, it's the time to relax. Okay? Thank you kayo sa mga nag-like ug nag-follow, no, sa ato ang Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Salamat, no? And hello sad sa tanang mga magpa-shout out sa ato ang programa. Usay mangita kung asa na ni, but thank you kaayo sa inyong padayon nga pag-like o pag-follow. Nangita ako bitaw atong pangitao ni guys. Ang mga nagpa-shout out sa ato ang programa. Asa naman ni sila. Thank you dahil to the University of San Jose Recoletos for the recognition of my service to the university for 20 years. Samot katiguang, no? Pero salamat kaayo sa inyo ha. Thank you to Rain J. Sala who did my hair and makeup atong adlaw. Salamat kaayo ninyo. And kinsa pa maning mga si Romeo Rambo, salamat kaayo sa inyong greetings. Helen Dator Suganob Bugos, Vilma Torres,
Mambing Yumang, hello. Itching Camelo Gila, Jemson, Edar, I miss you. And also to Mitushel Dacalos, kumusta mong tanan din ha sa inyong pamilya? Main kini siya mang ihamba na maayo kay ni manupi, no, nana sila din ha sa Pardo, napud na siya tupihanan din ha sa Talisay. Flora Maranyo, greetings. Kumusta mong tanan din ha? And ang Solon Javier, hello. And Ma'am Sally Alfante. Also to Maria Luz Abelia, ingon siya, hi, Attorney Elaine Bathan, always give me maminaw sa imong programa. Kini ang akong suliran, please ko greet sa tanan na minaw diri sa sitio Busya, Barangay Magdugo, Toledo City. Ug sa akong mama nga si Judith, si Lolo Felix, si Lola Luding, Ate Mary Jane, ug sa akong mga pag-umangkon, Giselle, Kuling, ug ang akong mga mangho, Jessie, Jocelyn, Dexter, Lucia, ug especially sa akong husband, ni Sir Alan Balbero. Salamat sa pagbasa. God bless you too sa imong pamilya, ug sa tanang mga naminaw nato din ha sa Toledo. Happy holidays, Happy New Year, Merry Christmas ninyo din ha. Letter sender nato karong adlaw. Tawgon sa pangalang Chad, taga Cebu City. Hingkod ang iyahang pangidaron. Di man nato isultik asa gyud ni siya dapita nagpuyo. Kabahin ni sa iyahang anak o ang midwife nga di pud nila pwede nilang iparehistro. Sumuni ilahang mga pangutana, no? Unang pangutana, minyo ang iyahang kaipon. Usa ka single kining iyahang kaipon, usa ka single mom og nakaanak na sad kuno sila. Di ba day pwede nga rehistro ang ilahang anak nga siya ang amahan tungod kay kasado na ang iyang kaipon? Okay, ani manggud ni kung tana minyo manggud ta, ang kana manggong bata nga maanak sud sa kaminyoon, i-assume na siya guys nga anak sa bana ug asawa. Kay kinsa may pwedeng mga anak ra, di ba? Ang ban mohimo bata, ang bana ra mag-asawa unya tinuod nagbuwag, pero wa man nahimong legal ang ilahang pagbuwag, so wa na bugto ang ilang obligasyon sa kaminyoon. Niingon siguro sila ana nga din mo nang mahimong delikado nga mahimo magud siyang evidence kay ang babae nga makighilawas ug laing laki nga di niya bana makiha mag-adultery astang laki. Unya kana irehistro nimo, nahimo na hinuon siyang exhibit, ebidensya nga wa ra mo nakighilawas, na agi resulta ebidensya ang bata kung ibutang nimo angan sa nga nimo isip papa nga di man pwede nga minyo man ang kaning imuhang kaipon. Ako wa sad kay ko ka kuha no, kay wa man sa nahisgot sa imuhang suwat kung unsa sad gyud ang kahimtang og sitwasyon sa kaminyoon aning imuhang kaipon. So basin og wala na lang din sila naghilabtanay, posible, pero to be safe, ibutang lang ang nga niya mahug og illegitimate ba nga walay date of marriage, way ngan sa husband, way ngan sa papa, mahug nga ang dadun nga apelyido sa bata ang apelyido sa imong kaipon. Pagkadaga dili ang kanang iyang kay di bag maminyo ang tao ang ihabi ang apelyido minyo na ang ihabi ang bana daluhon. So way ngan sa papa, no, walay ngan date of marriage, ang ibutang lang din ha is mahugog illegitimate ang bata. Okay? Isud po dili marehistro. Ikaduhang pangutana, ingon ang midwife nga nagpaanak sa akong kaipon nga dili pwedeng irehistro ang ilang anak sa akong pangan kay mapriso kuno mi sa akong kaipon. Lig-on ning ebidensya kung ikiha mi sa iyahang bana tinuod ba may pang midwife kamaug gamay sa balaod. Sakto si midwife. Kay mo na akong gi-explain nimo kaganina kay mintras, bahalag buwag in fact, bahalag pila pa na katuig nga wa na kita ay, wa istorya ay, wa nagpuyo, basta wa na anal, unya buhi pa ang duha ka managtiayon nga naminyo. Bahalag unsa kadugayon na mo wa nagpuyo, basta wa mo maanal, naara gyud gihapon na ang mga marital obligations nagtangag. No? So, muna, maingon jud ko, I always advise kaning atong mga maminaw na naay similar problem, maningkamot gyud mo nga magpaanal, wa pa manggud tay divorce law. So, ipaanal gyud na ninyo para dili makomplikan ug ugaling mo abot ang panahon nga nakit-an na gyud ninyo ang inyong pares na anay forever, unya magbunga na ang inyong relasyon na ay bata, maluoy man sa tas mga bata nga kanang mahimo pong illegitimate ang ilahang status, di ba? So, sakto siya, dili ingon
nga dili pwede marehistro ang bata pero wa imungan because like I said delikado. Exhibit A kay siya ebidensya nga dili pa mo pwede makaanak, di magay mo pwede makigilawas mga anak na noon samot. Ikatulong pangutana, walo ka tuig nang nagbuwag sila sa ang iyang kaipon ug iyang bana. O man akong giingon, mapriso ba di ay gihapon mi ana nga dugay man silang wala nagilabtanay daw. Dong Chad, maski pag 50 years lagi na nga wa na mo nag-ipon, basta lagi og wa pa mo na anal, nagpabilin mong minyo, di gyud pwede, no? Delikado gyud. So ayaw pugsa, dili na siya mao ang basihan. The only way out, annulment, ha? Tatapusang pangutana. May nitambag na mo nga rehistro na lang kuno ang bata sa apelido sa bana. Sa akong kaipon aron walay kiha. Pero di sa gumusugot kay ako baya ang anak unsa may among buhaton irehistro di sad sakto kay number 1 ang akong ginaingon ninyo always unsa ka importante ang mga detalye nga isuwat nato sa birth certificate sa usa ka tawo. Kana rag yung tinuod ug matuuran dapat way sayop kay magkaproblema ta later on. Dili man siya ang papa, ang katumbana. Dili man sad ka pwede mabutang as papa kay ninyo man delikado man. Sumot akong giingon, blangkuhin na lang na walay ngan sa papa, walay ngan sa bana, mahimong illegitimate ang bata, ang apelyido nga dalhon sa bata, ang apelyido sa pagkadaga sa imuhang kaipon karon. Ayaw pun ig sayo, no dili pwede marehistro nganong imo mang ipaangkon niya na samot og kagubot, di ba? So ayaw kato nga pamaagi ha. Mga suking tigpaminaw hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug Merry Christmas and a Happy